Sige, pag-isaya. Sindot ka, so. transgender ka po. Asa sa kabudapin ka na transgender? Wala man. Kita ba naging man? Ano ba malahibo diri ka ni? Oh, ka-perfect sa lips, ay. Grabe. Ano nag-isya kay? Balo mo, tanawa o. Ah, ka-perfect. Balabyo. Ang Bayot, baligo, na. iko bayot. Bayot. Hindi na siya. Bigyan mo na siya chocolate. Oo. Ang kilig na ang jowa mo. Bigyan ko chocolate. Bigyan Oo. mo ng chocolate. Oo. Bigyan mo ng Chocolate. chocolate. Hmm.